Is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Samtang naghinam-hinam kita sa paghandong sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo, ato usang ipunting ang ato ang manumduman sa kabililhon sa paghinulsol o pagpamalandong. Aron ang atong kaugalingon, mas mahimong espirituhanon, o mas andam nga mosalmot sa maong misteryo. Uban ini maong katuyuan, ato ipadangat ang panginahanglan sa tibuok simbahan. Sa tanan nga nangamatay, ilabi na sila nga ito ang ipahinungdan nining Santos nga Misa. Alang sa tanan nga nagsaulog silang adlaw nga tawhan o anniversaries, karong adlawa o karong bulana. Alang usab sa tanan nga padayong nagsuporta sa Media Apostolate of the Archdiocese of Cebu through CCTN. Sa ngalan sa Mahan, sa Anak o sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaka ninyo. Hinulsulan ta karon ang tanan natong mga sala aron kita mahimong angayan nga mosalmot ni ining panagtigom.
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios nga makagagahom ug maluluyon, wala untay mga buhat namo dinhi sa kalibutan nga makabalda sa among mahinangpon nga pagsugat sa imong anak. Hinunualilam dagan sa langit nun mong kaalam, himuwa kaming takos sa pagpakiguban kaniya. Kiniya mong gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ayaw kamo kabalaka, katawhan ko, nag-ingon ang Dios. Dasiga ang Jerusalem, ug ingna siya nga wala nay gubat. Nga gipasaylo na ang iyang mga sala, ug nga siya nakadawat nagdubling silot alang sa tanan niyang kalapasan. May usa ka tingog nga nagsinggit, pag-andam og dalan alang sa Ginoo dito sa kamingawan. Himuan ninyo ang usa ka tul-id og lapad nga dalan dito sa disyerto alang sa atong Dios. Abunuhi ang tanang walog, pataga ang tanang bukid, ang kabungturan mahimo ng patag, ug ang dapit nga gansal-gansalon mahimong hapsay. Unya, ipadayag ang himaya sa Ginoo, ug makita niini ang tanang tawo. Kay ang Ginoo mao'y nagsulti niini, tunga sa habog nga bukid, o Sion, ug imantala ang maayong balita. O Jerusalem, tigmantala sa maayong balita, halasinggit ug ayaw kahadlok. Ingna ang mga syudad sa Hoda, ani-ana ang imong Dios. Ani-ana ang Ginoong Dios, ug maghari nagayod siya. Ani-a siya, dala ang katawhan nga iyang giluwas. Sama sa usa ka magbalantay sa karnero, pasibsibo niya ang iyang kahayupan, ang mga nati iyang kuguson, ug agakon ang ilang inahan. Ang pulong sa Ginoo. Kita kami sa imong kayo, ug hatagi kami sa imong pangluwas. Ginoo, makita kami sa imong gisangyaw sa Dios, sa Ginoo,
kay nagasangyaw siya sa kalinaw ngadto sa iyang katawhan. Hadol gayod ang iyang kaluwasan kanila nga mahadlokon kaniya. Ang himaya nagapuyo sa atong yuta. Ginoo, pakita kami sa imong kayo. Ugatagi kami sa imong pangawas. Ang kaluoy ug ang kamatuoran magtagbo. Ang katarong o kalinaw maghagkanay. Ang kamaturan mugitip gikan sa yuta. O ang katarong mudungaw gikan sa langit. Sa iyang kayuhan ug ang atong yuta muhatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-aagi. Pakita kami sa imong kayo, ug hatagi kami sa imong pangluwas. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pedro. Apan mga higala, ayaw ninyo hikalimti nga sa Ginoo ang usa ka adlaw ingon sa usa ka libo ka tuig ug ang usa ka libo ka tuig ingon lamang sa usa ka adlaw. Ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang gisaad sumala sa gihuna-huna sa uban. Apan siya nagpailog kaninyo kay dili siya buot nga may usa nga malaglag kundili nga ang tanan maghinulsol ug mubiya sa ilang mga sala. Apan ang adlaw sa Ginoo muabot ingon sa usa ka kawatan. Niadtong adlawa ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinaguok. Ug ang mga planeta ug mga bituon sa kalangitan musilaob ug maot-ot ug mahanaw ang yuta uban sa tanan nga anaa niini. Ug sanglit kining tanan laglagon man niining paagiha unsa may angay ninyong buhaton.
kinahanglan nga magkinabuhi kamo nga balaan ug ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios, samtang maghulat kamo sa adlaw sa Dios ug buhatan ninyo kutob sa inyong mahimo aron mo abot pagdali ang adlaw nga ang mga langit musilaob ug maut-ot ug ang mga planeta ug ang mga bituon sa kalangitan mga tunaw tungod sa kainit. Apan nagpaabot kita sa gisaad sa Dios nga mao ang bag-ong kalangitan ug ang bag-ong yuta diin maghari ang katarong. Busa mga higala samtang nagpaabot kamo ni ining adlawa paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli ug dili masaway sa Dios ug may pakigdait kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo man kaninyo. Adlaw sa kanimo. Kinutlo gikan sa sinugdanan sa Ebanghelyo sumala ni Marcos. Inayaw ka o Ginoo. Mao kini ang maayong balita mahitungod kang Hesukristo, ang anak sa Dios. Nagsugod kini sumala sa sinulat ni propeta Isaías. Ania ang akong sinugo nga ipadala ko una kanimo. Aron andamo niya ang imong agian. May nagsinggit didto sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Hawani ninyo ang iyang agian. Busa namunyag si Juan sa mga tao dito sa kamingawan ug nagwali. Hinulsuli ug biyae ang inyong mga sala ug pabunyag kamo ug pasayloon kamo sa Dios. Ang tanang tao sa lalawigan sa Judea ug sa siyudad sa Jerusalem nangadto kang Juan aron sa pagpamati kaniya. Gisugid nila ang ilang mga sala o gibunyagan sila ni Juan dito sa suba sa Jordan. Ang bisti ni Juan hinimo gikan sa balhibo sa kamelyo. Panit ang iyang bakos ug dulon ug dugos ang iyang kalanon. Mingon siya sa katawhan, ang tao nga muanhi sunod kanako mas gamhanan pa kay kanako. Dili ako takos bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Nagbunyag ako kaninyo sa tubig, apan siya magbunyag kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo. Ang maayong balita sa atong kaluwasan. Dayon ikaw, O Kristo. Makaigsoonan, it is very amazing to note nga matud pa sa ato ang gipamalandungan karon, kini ang sinugdanan mahitungod sa maayong balita ni Hesukristo atong Ginoo. Sa ato pa, about the Lord.
Pero ngano man nga naghisgot man kini og laing tao. Beginning kuno of the gospel of our Lord Jesus Christ. Pero laing tao ang gihisgutan. Dili ang atong Ginoo. Ang gihisgutan mao ang person and message of John the Baptist. Ngano ka na makigsuunan? Wa mo mahibong ni ana? Wa baka malipat si San Marcos niini sa iyang pagsulat niining asoy mahitungod sa kinabuhi, sa mensahe ug sa mga buhat sa atong Ginoo? The beginning of the gospel of our Lord Jesus Christ. Unya ang gisgutan, John the Baptist. Kung tulukibo na, naapay laing tulog karon. Asa nagwali si San Juan magbubunyag? Matod pa din sa kamingawan, wilderness. Kinsa may tuwa dito? May mga tana, tataw? Dili tao dito, mananap. Mga ihalas nga mananap ang naa dito. Kanong tuwa man siya dito? Adto unta siya sa mga balangay, sa mga dakbayan, diin nagpunsisok ang mga tao. Adto unta siya dito. Pipangita ko numog Bible exposition nga tuas kinatumian sa bukid. Wala oy, kasagarang Bible exposition nga atong masaksihan asa. Carbon, kulon. Kana yung daghang tao, mga merkado. Ang ubangin, manaka og sakyanan. Masigig bat-bat, ganahan tampahuway, kasigig yaw-yaw, kamayong tamparason sa ilang Biblia. We want to be left in peace, pero perting sa baas, sigig yaw-yaw ang bersikulo dere, yaw-yaw ang mga passages dito. Buhato nila na sa daghan ang tao. Pero si Juan magbubunyag, lahi. May pagka-weird yun yung tawahan na tingali. Dito nagwali sa kamingawan. Inumdum lang kong sugilanon makigsunan. Usa ka principal na guol kay ang iyang best teacher. First time na absent, wa mananghin. So nabalaka siya. Iyang ikay-kay ang records, nakitaan niya ang cellphone number. Iyang gitawagan. Ang mitubag makigsunan, murag gamayng bata. Ano ang tinubagan, pinahong-hong pagyod. Ningon ang principal, "Hello, good morning. Pwede na kong may istorya imuhang mama dong?" And nga naman, busy siya, busy. Ah, busy. Ah, sige, napapanimo? Naa. Ah, sige, papalanin mo ka-istoryahon. Di po, pwede. Nga naman, busy po. Ah, sige, sige, busy maka sila. Kinsa may pwede na kumistoryas balayin mo, kisa laing tao nga na diha. Yan ako, importante lang. And, police. Ha? Nag-unsa man police diha? Ka-istorya ni mama o ni papa. Oh, Nga naman, may problema din, ay sunog din, wala eh. Oo niya, nga naman, may mga pulis din ha. Ano sa man, naikrimen? Wala. Oo nga naman na. Naglibog silang pangita, asa ko, kanitago ko. Murag San Juan, magbubunyag, nagtago dito sa kamingawan. Huwag mo makapangutana na makaigsaunan. And wala, kadi mami pare. Tano ka, unsay katuyuan niya? Makaigsunan kung atong usisahon pagayo ang kasulatan, kita makasabot. Nagituyo gito ni Juan magbubunyag, nga dito siya mitago sa kamingawan, kay gusto niya nga ang mga tao maoy mangita kaniya. Ang mga tao maoy muadto nga to sa kamingawan, kay sayod siya nga ang kamingawan, meaningful kaayo alang sa piniling katawhan. Naobserbahan mong God ni Juan magbubunyag makaigsunan nga ang piniling katawhan distracted na kaayo and forgetful. Nakalimot sila unsay gibuhat sa Dios nila dito sa kamingawan. Kung atong kahinumduman sa Old Testament, dito sa kamingawan, nakasinati sila og liberation from slavery. Dili ba? Dito sa kamingawan, from a scattered people, they were formed into one united nation. All these things happened dito sa kamingawan. Pero ilaha nang gikalimtan. Mao nang gapatuyang sa ilang pagbati.
nagpatuyang sa ilang binuhatan. Busa, gusto si Juan magbubunyag nga pahinumduman ang mga tao sa ilahang rich salvation history, sa ilahang storied beginning, isip piniling katauhan sa Dios. Application. Makaigsuunan, as early as September, ubisan gani karon nga Adviento pa, di ginato malikayan ang atong panumduman, ang atong kasing-kasing ugalamhan, preoccupied na sa Christmas and everything associated with Christmas. Ing nakumbaka kon, di ba, nagsugod na ta sa atong mga parties, nagsugod na ta sa atong mga reunions. Ang ubang gani, November pa, naghulbot-hulbot na sa ilang manito-manita. Say, og andam na silang wish list. Dili man ni daotan siya. Okay ka ini. Nindot yung ka ini. Kaya nga itong kipasidong ganin na Ginoo man sad. Pero, nalay pero, makalinga ni siya. Makawan ni sa real purpose and meaning of the celebration. Makalimuta nga ang tinuuray gyud ay nga espiritu nining maong kasaulugan, ilabi na sa Adviento, leading us to Christmas, maokini. Ang mahinangpon nga pagsaulog, paghandom sa iyang adlaw na tawhan nga nahitabo in the past, o ang pagpangandam sa kinasingkasing gayon alang sa iyang pagbalik. Pamalandungin niyo Titus chapter 2 verses 11 hangtod sa 15. Pamalandungin ninyo palihog na adinha unsa ang core message of our season of Advent and leading to the season of Christmas. Makaigsuunan, si San Juan magbubunyag mirisgo. Nga nung makaingin ko mirisgo siya, iyahad yung gipuyan ang kabubuton sa Dios. O kung sa may kabubuton sa Dios, nga mahimo siyang counter-cultural. Malahi siya. Ang iyang pagkaon lahi. Ang iyang gipuyan lahi. Ang iyang sinuluban lahi. Siguro po lahi to yung itsura. Lahi po ang iyahang sinultian. Lahi gud siya. Kung atong tagaag termino mo, may pagka-weird yung tingali. Kunya, iyan ang gihangop, iyang gidawat. Nga naman, kay kung pinaagi sa iyang pagka-weird o pagka-lahi, mapahinumduman ang mga tao sa kababuton sa Dios, so be it. Bahala nagma-misunderstood siya, mamalign o ma-persecuted. Yan na hinabo, yun na. Sa atong panahon usab, gihagit ay ta, kitang mga Kristohanon, ilabi na kita mga hinimbahon, to be counter-cultural. Aron makatuman sa kabubuton sa Dios. Di na lang tanan din nagkong butang, kinagmay lang ato, ah, sugod sa itong mga party unya. Naagani mo yung mga, kuan mag-organize mo Christmas party unya, ang inyong mga parlor games, mga suggestive kayo, madlo nga sa organizer, oy. O na, balloon popping with a twist. Ah, unsay twist sa mga yabag? Ang balloon sa bakon sa lalaki, aregyos bilahan. Unya ang mupabuto, ang mga dalaga, pinaagis pag-ambak, ngadto sa bilahan sa mga kalalakinan sa may tawag na spiritual o sexual. That's sexually suggestive. And we laugh. Halingaw-lingaw, Ramon Ipader, killjoy sa limo, eh. Maabitaw, lingaw-lingaw. Tanawag sunulan sa mga bata o niya. Counterculture. Ginagmay nga mga butang. Pero inigpalahi na to, makasinati diyog kang paglutos. Sama na sa sinati ni San Juan, magbubunyag. O, mga batanon nga na din, he. Iniglikoy sa inyong barkada, maghimo o mga lingaw-lingaw nga dili maayo. Mutilaw bakag drugs, mutilaw sa dili angay tilawan, niya maingaw na ka, adita na, eh. Ayaw, wholesome lang yun ta. Wholesome ta. Kaya mga batanon pamanta, true love waits. O, I tell you, young people, you will experience how it is to be canceled, to be ostracized. But you will be John the Baptist in this day and age. Maukan ay hagit, alang kanato. Busa ini kalawat na to few moments from now at tuhang yoon na Ginoo. Amahan sa kagahapon, karon ug sa umaabot, tabangi kami sa pagpuyo sa mong kinabuhi nining kalibutana sa paagi nga mahisama kami kang San Juan magbubunyag. A lone voice crying in the desert, reminding ourselves and other people around us of your love and our need to respond to that love by changing our ways. Sa paghinulsol sa among mga sala, pagtalikod sa maayong sa daotang buhat o sa pagbuhat sa mga butang nga makapahimuot kanimo. Amen.
Ato isangyaw karon ang atong pagtuong Katoliko kitang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesus Kristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahaya gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya, nangahimo ang tanan. Tungod ka nato mga tao, ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Salalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod ka nato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw, nabanhaw siya, aromatuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron pagukum sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Amen. Sa tumang pagsalig nga ang Dios kanunay nagpatalinghog kanato, mangamuyo kita ngadto sa atong Amahan sa langit. Diha sa atong pag-ingon, Amahan, kaluyi kami. Amahan, kaluyi kami. Nga latas niining panahon sa Adbiento, ang simbahan mutubo diha sa grasya samtang sa kahinangup. Mangandam kita alang sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Magampo kita. Amahan, kaluyi kami. Ang mga nangulo sa kanasuran maghiusa sa paghago aron makabot ang tiunayng kalinaw o kustisya dinhi sa atong kalibutan, magampo kita. Amahan, patalingoy kami. Nga mangandam kita alang sa bag-ong langit ug bag-ong yuta, pinaagi sa atong paghatod og pagpanalipod sa tanang tawhanong kinabuhi, lakip na ang wala pa ikapakataw, magampo kita. Amahan, kaluyi kami. Nga sila nga mibulag gikan sa grasya sa Dios, makakaplag niining panahon sa Adbiento, nga labing maayo og makapahimuot nga higayon sa pagkabig sa kaugalingon, balik ngadto sa Dios, magampo kita. Amahan, kaluyi kami. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Amahan, kaluyi kami. Nga ang mga nangamatay makakitag katumanan sa ilang gilauman ug magsadya sa walay katapusan dito sa langit, magampo kita. Amahan, kaluyi kami. Amahan, panalangini kami sa among pagpadangat kanimo, sa among panginhanglan ug sa panginhanglan sa tibuok kalibutan, ug baguha ug liguna ang among pagtuo diha kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Thank you.
nga minahal, pag-ampo kamo nga kining ako og inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga amahan ang mahigugmaon sa tanan. Makapuy-puy unta kanimo Ginoo ang mapaubsano namong pag-ampo og sakripisyo. Og tungod kay wala man gayud kami kaugalingong pahanungdan, hatagi lamang kami sa imong maluluyong panahabang. Kiniamong gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw at sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo ng atong Diyos. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang lupit. Pinaagi ni Hesus Kristo among Ginoo. Kay ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta. Uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag ug gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inigabot niya sa iyang pagbalik, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo. Tugob ang amo mga kasing-kasing sa kahinangop o pagdaig. Ug busa, uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog silang walay hunong nga pagtuaw. Santos nga mahan, giila namo ang imong kahalangdon. Ang tanan nimo mga buhat nagpakita sa imong gugma o kinaadman. Gibuhat nimo ang tao sumala sa imong hulagway o imong gipadumala niya ang tibuok kalibutan. Aron samtang magalagad siya kanimo lamang nga iyang magbubuhat, magmando siya sa tanang mga binuhat. Bisan pa og misukol siya og misalikway kanimo, wala nimo siya pasagdi nga magpabilin sa gahom sa kamatayon. Hinuon na luoy ka sa pagtabang sa tanan, sa pagpangita aron makakaplag siya kanimo. Sa makadaghan mitanyag ikaw kaniya og panagsabot og pinaagi sa mga propeta, imo siyang gitudluan sa paglaom sa kaluwasan. Santos nga mahan, hilabihan kadako ang imong paghigugma sa kalibutan nga sa pag-abot sa hustong panahon, imong gipadala ang bugtong nimong anak aron pagtubos kanamo. Nahimo siyang tao sa gahom sa Espiritu Santo og gianak siya ni Maria nga Birhen. Sama gayud siya kanamo sa tanan gawas lamang sa sala. Nagsangyaw siya sa maayong balita sa kaluwasan ngadto sa mga kabos, sa kagawasan ngadto sa mga binilanggo ug sa kalipay ngadto sa mga nagsubo. Aron pagtuman sa imong pagbuot, namatay siya. Ug unya sa pagkabanhaw, gilaglag niya ang kamatayon ug gihatagan kami niyag bag-ong kinabuhi.
Aron dili na kami magpuyo alang sa among kaugalingon, kundili alang kaniya nga namatay ug nabanhaw alang kanamo. Gipadala niya gikan kanimo amahan ang Espiritu Santo nga iyang unang gasa sa mga nagtuo kaniya aron paghingpit sa iyang buhat dinhi sa yuta ug pagpuno kanamo sa grasya. Busa na nga muyo kami kanimo Ginoo nga ang maong Espiritu Santo magsantos dinhi mga gasa aron mahimo kini nga lawas ug dugo ni Hesus Kristo among Ginoo dinhi sa among pagsaulog nining dakong misteryo nga imong gibilin kanamo nga kasabutan nga walay katapusan. O langit nun nga mahan, sa pag-abot na sa panahon nga si Hesus Kristo imong himayaon, gihigugman niya sa kanunay kadtong mga iyaha dinhi sa kalibutan, o gihigugman niya sila hangtod sa katapusan. O samtang nanihapon sila, mikuha siya og pan, mipasalamat og mipikas, o mihatag niini ngadto sa iya mga tinunan o miingon. Dawata kini, ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas, ngay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi mikuha siya sa kalis nga puno sa bino, may pasalamat ug mihatag niini sa iyang mga tinunan, dungan sa pag-ingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Sa amahan, karon nagsaulog kami sa handumanan sa pagtubos kanamo. Naghandum kami sa kamatayon ni Hesus Kristo sa iyang pagkunsad, ngadto sa mga minatay, sa iyang pagkabanhaw, ug sa iyang pagkayab nga na sa imong tuo. Sa pagpaabot namo sa iyang mahimayaon nga pagbalik, naghalad kami kanimo sa iyang lawas ug dugo, nga mao ang sakripisyo nga makapahimuot kanimo alang sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. O Ginoo, sudo nga kining sakripisyo nga imong giandam alang sa imong simbahan ug pinagi sa imong Espiritu Santo hiusaha kaming tanan nga nanag-ambit nining panog bino ngadto sa pagkausa ka lawas diha ni Kristo aron mahingpit kami nga buhi nga sakripisyo alang sa pagdaig kanimo. Kahimo ti Ginoo kadtong among gipahinungdan nining sakripisyo, ilabi na si Francisco among Santo Papa, si Jose among obispo ug ang tanang mga obispo, mga pare ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab kami nga miapil paghala dining sakripisyo ang ania karon dinhi ug ang tanan nimong katawhan ingon man ama nangita kanimo sa tibuok nilang kasing-kasing. Hinumdumi usab ang nangamatay diha sa kalinaw ni Kristo ug ang tanang nangamatay kansang pagtuo ikaw lamang ang nasayon. O Amahan, sa imong kaluoy itugot usab kanamo nga imong mga anak nga makasulod kami sa langit nga maoy among kabilin uban sa mahal nga Birhen Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Sa imong mga apostoles, mga martir o mga santos, o gunya, diha sa imong gingharian, tapos makalingkawas kami sa sala o sa kamatayon, mag-aawit unta kami sa imong himaya, uban sa tanang mga binuhat, pinaagi na Hesus Kristo among Ginoo, kay pinaagi kaniya, naghatag ikaw kanamo sa tanang butang, nga maayo. Pinaagi kaniya, uban kanihiya, ug diha kaniya, gihatag anak kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen.
sumala sa gitudlo kanato sa atong manunubos, sang pitunta ang paghari sa Dios. Ayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Madasigon tayo ipakita ang timaan sa atong panagdait.
Kini mo ang kordero sa Dios na nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan atong gidapit niya nga moambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dire ko angay mo kalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa Espirituhanong Pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umarika sa akong kasing-kasing bisan sa espiritu man lamang. Gaksun ko ikaw nga sama sa ani aka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsali ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Magampo kita. Human kami mabusog o Ginoo sa imong lawas ug dugo, pinaagi nining sakramento. Tudlui kami nga palabihon namo ang mga butang langit noon kaysa mga butang kalibutanon. Kiniamong gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa kahilom sa itong kasing-kasing, atong iampo ang atong makaigsuunan nga nagmasakiton. Ilabi na sila who are afflicted with life-threatening diseases.
yan po usab nato ang tanan nga gibugatan sa ilang tagsa-tagsa ka mga palas-anon ni ining kinabuhi. O Dios nga nagbuot nga ang amo mga kaguol pag-aantuson sa imong bugtong anak aron makahatag ikaw og pailom diha sa sakit sa tao. Patalinghugi ang among mga pag-ampo alang sa mga kaigsuonan nga nagmasakiton ug itugot nga silang gipig-utan sa mga kaguol, katalagman, pangidaron, mga problema o kasakitan, mubati nga sila mga pinili, ipon sa ginganlag mga bulahan, ug makaamgounta sila nga wala sila mag-inusara kay kauban man sila ni Kristo nga nag-antos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Matud pa sa usa ka batid sa kasulatan makaigsuonan, kung basahon kuno nato ang entero nga Gospel of Mark, ang atoa jud ko ng impresyon nga makuha mao ni hanging ang maong ebanghelyo. So matud pa niya, posible kaayo nga ang pasabot niya nga the beginning of the Gospel of our Lord Jesus Christ is the entire account, is the beginning. Ang continuation niini ug ang conclusion maoy makita diha sa tung kinabuhi. And the grace of God will embrace our past, our present, and our future. Ang Ginoo man aka ninyo. Maranaw sa kaniwo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog na ang misa, dadanin ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Thank you. Take care. Is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Discover the beauty of the Philippines.